Bagong adlaw, bagong kinabuhi. Ingana dapat nato i-outlook ang atong kinabuhi. Mapahiubsanon ug mapasalamaton. Kana dapat ang atong angkonon sa adlaw-adlaw nato nga hamon. Ipanghamon kung Bisaya ka, sa December lang nato na makaon. Pero sa tinuod lang, bihira lang kayo nato na lutuon. Kay gusto nato, inato lang na pagkaon. Ngano ang mga tao walay pagkakontento tungod dili nila ma-appreciate masking gagmay nga butang. Saman ang moabot sa ila maoy murag wala lang. Tanaway mong uyab karon, daghag 1 2 3 4. Kumbaga daghang kayog mapilian. Busa baging kontento ka sa imong kinabuhi para maangkon nimo ang imong kalipay na gibati. Pasagdihin na mga taong nasuko nimo. Nasuko na nimo kay dili na mahimo ang parehas nimo. Mao cheer up lang kay mga panalangin maabotay na. Karon ugma or sunod tuig wa ta kabalo. Basta padayon lang mapasalamaton. Murag wa man koy angay oy.